Dali, Ari. Dali na kay aron. Ah, sus. Dali lagi. Wala kay. Masabi ani. Bidlayan ni mag-video ta banha eh. Daghang edit din. Lagi ko ba kasi yung seman sa Paham di ba tao ya kayo ni. Kuya. Mga adso na lang. Maadso naman tani ah. Ewan pagkapo. Liwat torka. Maadso naman tani ah. Wala uwa, oy man uwan, wa sa mga ni. Mao. Kaya may pandugay po. Ay, na ubos. Isa. Isa may kuwang jora. Gagaw ni. Kuya. Iskri ako sa kuya at tutino. Moving na ya, Kuya moving. Riri ba isunod gagaw. Adyo mo pag panglibak dia. Duhara lagi ang uya, maura na. Gutwa na dayon. Ren. Duhara. Eh, Si Ray. Re lagi. Si Ri o si Buing. Kati uya ba ko lang sila. Uban karon. Muban karon. Ano pa banda? Gagaw. Wala pa Yung ba baga. May uban naman Patse siya. Sumok mo siya. Sige na. Wa pa ibaw ba? Sige Nga na. nakikita ni Dada. Oo, sila ka. Di naman mo kadag. Di naman mo kadag. Kaya lagi mo nga, buwang mo pato na. Kaya di Magag pato niya, tungtong-tungtong dahil ko dahil. Kuya, mapusin mo ito. Mapusin ko. Kaya batan din pa. Ikat-ikat mo. Agdadam. Tagay niya pa. Hinunod ba? Hinunod. Taga. Ingin lagi dakit bawa pa kung dahil ka sa kanang binlan ko sa kaplato. Wa pa budget. Kaya hindi ko dati. Istorya na imo. Kaya lagi bawa pa ka ng ako mga ngayon. Daki uno chwa. Paya akuan. Tejum. Kadang tejum. Wa pa kumain niyo, ma daw to pa kumaan. Ang pamahaw. Murang mahaw pa na. Ang panyan kung tudyo mo suwaki. Ako mas ganang sa suwaki. Ako po. Tejum mas suwaki. Mas tamis-tamis. Ang suwaki kailangan man. Huwag mo na ako. Ako na ni. Ay, salamat pa. Pero driver pa. Bangga ta. Driver kay makanganak kami kay manganak pa man may. Mabangga ta. Ano nang kamanganak kaya? Kaya mga anak mo gereng. Isingan man tani kay giuwan man. Oo, dito. President ni Kay gibuker ni ko ni. kay naman. Tidak. Bukas gud. Uy, isa sila ka tong last week pa. Nasa sila. Kulon ida. Kasinaw ko niya. Kuya, kamera kay ano? Kuan siguro ang publicate siguro na kay patay lang ako kidney man. Ay, sorry. Lagi na utang ko. Sorry. Kuan na ida yung publicate. Tingog. Yo. Sitang ko na eh. Kawayan gani ka Di pa ka- kwan to ba cancer gan Di pa ka pinangga, di ka badlengen, bahala ka. Isa? Kalis ade ang inyo din dai. 9? Ang saan? Number 9. 9 pang, di ba? 9. Una na lang taon. Ay nga no. Ikaw? Kami usa Ikaw, kami sa. balik ka din eh? Ano magpupundiri? Pero neon-neon Pero taon senior sa agency. Tawagan ko pag report na. Pangarong gadang ta karon. Principal kay. Apa ko kuan? Declare na sa senior. Out is straight. Ngayon ko nga, wala mo. Sa mga senior naman yung cook, chief engineer. Kuan ni mo t-shirt nga. Di mo na buli-buli. T-shirt na siya nga puti mo dire. Guys, si Ma'am Gaga gusto ni mo silang tanan gusto. Kaya naman mo dito si Tagani.
Meeting ko doon sa kapitan. Tungo ng taza na malansar ka sunod. Ikuan, tanawa ng kilid, saingan. Rodi, buli-buli na. Rode lagi. Nanay huli ka pikas. Ipang. Nanay huli man na si Japang. Rode. Si Rudy. Wala, nakadumdum na ko ni buli-buli. Suka ko yun. Haluk lang. Ang daday. Kaya may among ay ang tuyo. Ang dahil kani kay mapis ka, mga ano, napitangan nito. Ano pang? Kaya. Pang na pang. Mabot na siya pang. Nagkuhaan sa tagkuhaan. Nakumpaan mo sa mong ibili nga kamamarutan na ito nga working, no? Anak, muna anak ni Kuyo. Muna ang makanan ng bata. Asa ko na, ibalilan eh, mo anak, bili. Ibalilan pa. Dite! Saya nagag... Kung di ka pakita, ay kayo lang ng mami. Ting! Gusto nga makailan ni Kuan. Tita Mili. Ate Mili na. Ako pa ni Kuya itong pagkanto na boy. Mo ni. Ang galotong manok. Ayun ko ito yung bata niya ay. Lola ni ba? Lola. Lola na ni Lola. Bayad na. Sige, Ma'am Gaga, may nga padaunan. Hey, meeting! Ha? Bahaya. Sa kuan, Kulangan. sabihin nyo, pin na ta. 1.5. Imbayad naman si Kakay. Si Kakay, hatag mo si Kakay. Nga cottage. Tapos, dagat na na dyan. Si Kakay, hatag na og si itong pa isa ka 500, si Nining. Nining. Yes. Sa registration, ano pinang hatag? Katapang din na Ang atong min, Aja pun mo paminaw. Aja pun mo kalain nga. Agam kalain ha, pagano ha. Dili na tayo ba yun pa? naman. Ang sobra. Sabutan lagi. I-put up dyan na si Just. Tama na gusto na yung masagin. I-saves na may lalay. Para next year, adi, gibahin ko. Para next year, save po na na. Moto'y buhat, pasabot na hatpang. Okay ra ko ana. Kinandan ibaylos o namagay panahon nga hindi na ito ibang kwan ba? Nasa mga kuwan. Pero kana di na sa reunion na dyan na ang kwarta. Yan yun. Naiskutan ko ito niya pang ang mortuary. Di ba naiskutan ni mo pang nga di na kuha nga na? Di na apil na. Mas adyo dyan o natay mortuary. Naman, doon. Nakabutan nila. Awa, o mag-isa. Ay di ko girls, basta mortuary. Andiyan, og na tay. Koy, press. Og na tay games asa kuhaan ka ana man kuhaan na tay gamay. Ana kuhaan tag nay mga premyo. Nga na ang term. Sa kuwan, sa diskusyon. Ha. Ano ba ang kapulungan nato sa baryo? 500 ang ayer. Ha? 500 a year. Like, ano mo ang mati pa sa uban? Mao ko na sila dito. Labi na ka naman dito. Sir, mo ay ganito tax. Dili dito ko magre-read po ko. Kaya nga no, ang mortuary pahiwuran na sa barangay. Nga manaa ka ni dagko. 500. Pero mauna na ako. 500 a year. Ayer. Di, kwan na. Di, 500 a year, i-divide mo na lang na pag monthly para kuan. Magamay. Pugos. Sa kasanay kwarta ra. Naghanan mo balibad kay wa. Bakit na ligin na lay? Mo ni gini na nga. Kana mo na ligin nga. What if simba ko bag ni mamatay? Ano na patay nga? Manabang ta ba? Nga di lamit sa mo. Pero kanang mortuary sagdan. Ano di like Basta. kundo lagi nga na. Di pa. Mo na wala ti.
kanang mortuary pasagda naman na o kisay mga tag. Ang ganun. Nas bangko. Mama ganun kakuan nang dai kada Ang baylo sana is. Awan. Tay na to. Ano, may ngagkag- 1,000 plus. katulong Kanang may tubig-tubigan. gusto mo tapos nila yude. Pwede baka palitag na di katag lip sa pasagda naman. Pang na matay. Kinaluoy na ko ng 500. Di mo na ingag. Di mo na pugos. Siya pagdanda. Tignan nila. Ano ka nang bilib kung ika na tibo mo. Lain na namatay. Uy ko ari ko tapang. Sika hetada. Naman mo ingat. Puno ko kay namin dito sa baylos nga. Plus ini amount sa katungod tawag nato limbro. Umay ka puno. Direct na dito. Record din ako na to. Wa na ba ang butang. Record din na ganito. Ano siya pang ingatan sa kuan nila. Like, what if may ba? Dawakan na lang kung pila ihatag. Ibutang. Ganda. Naadutay ka ng, naadutay fix Ikaw na amount. mahatag mo ng bali. Naadutay fix amount. Nga ihatag na 1,000. na matgang. O nga na ba? Basahin kung baylos na. O gani. Ako may dada ko. Dili, kung magmortuary ka, para sa ato ang mga kapunungan ba? Amo ni utro O, mo bila pag mortuary, magaling ka, unay mamatay, bata ka 50. Muna na 50. Tapuka ang 50 sa ating bata. Nakatukay 500 man a year. Nga na ba? Year na Panangitan nga 500. Mako man dada. Nga na ba? Kuha na si Jack ka ng isang Panangitan kindahay. Motorin. Piling mortuary ka. Market. Pagkutan ka. Sinadlan ba? At initial. Oo. Simbok ko, Ayun, si Bako, na ito, mapukan. Katong-atong yata, kulita. Pero naadutay fix. Akabaling murag kulim ka. Ni, Kaya ka nang mortuary, makatabang sinata. Ikuan din natin, anak na ila, kinsa. Pero ang atong mortuary na limit ha? Oo. 1,000 na Lahi ba? sa to ang pundo. Dili, lahi kung ang atong Accidental. na ba mamatay or Asawa, tagtungod din. Kani nga tiga bitaw ha. Kani teng grupo ha. Kanang. Mga tiguang naman ta. Minaw. Bata pa. Di ha. Ang active ani, ang kuan ani ang kuan na ta din he. voice over. Kani nga ta din he, tiguang naman tatanan. O may batanon. In kasog nanay diferensya sa atong sekretary kinsa may survive na survivor na ta ani. Nga mo continue ang atang mortuary. Ha? Diyan mo maundang din eh kay palitan sila layo, palitan sila. Alam mo sila na nga sila layo. Tiguang naman na. Matirang matibay man tani anja si uka kisay may puli natin nga mga di. Ha? Sakit sa bako. Nakay priya nato. Nakay priya nato nga kabinlan sa aning trabaho. Nakay pareha nato nga aktibo nga kabinlan nato aning trabaho. Magpili to. Ha? Magpili ko to. Kinsa may ma? Kinsa mag Abot imong trust tour, ang trust nimo nga mabalhin nilalay. Di pahitang mawa ta Niya pila ni isa. Ang trust ray nato mo'y kuan. mao lagi. Mao lagi. Ano na to? Di bawaan rin nato. Bayhan pa na natin pati ko kami. Ay meeting tala. Tuwid sa di pagkuan ba? Praktik istorya ang tinuod ba? Reality ba? Mao dyan ay realidad. Di kay mag kuan naman tag kuan nga. Ha? Positive ta ulit kami katip. Asa? Di man negative. Di man negative reality. Kapta swaki Ay. Kasi Mag-meeting ta. Inuman na rin. katong mga tong hatag dito tawag kwenta sa May. Ikuan, ganun na naman na. Kuha naman na di na injure na gi-post permin ng mga nanghatag kuha na gililong. Kuko na na. Bawaan na dito, pagdawatan na lang. Dawatan, nagaog na nata ng kadlawa nga magtapok ka. Nagud ko ta na man tay nitit up. Ano nagud magawas? Wala gitawa. Mo lagi. Mang report tay na ta sa ato ang mga nagamit. Financial statement. So, ano na ta magisgot na? Na financial report, at financial report, ibatin na natin ang angay natin planon. Kuha naman ta sa kuan. Ang atong Pero ang posibilidad jud nga para naharapod niya ang posibilidad nga mato sure kanang dili lang yaw. mo na din eh. Kaya anytime ba nga makapangadyo? kuan. Pull out na dyan. Na may emergency needs, madali na.
Doon ta sa... Naga na nagpa-print mo pa Asa? T-shirt? sa t-shirt? 30 na pila ka. Sa ato pa, pa-print ni mga 30 na mga 90% na tambong dyan na. Tambong na kay o man napugsa sila kuan. Sila voluntary man sila yung pa-print. Lagi. Di, namin pa-print nga di makatulog. Gani Milay. Sita, kapag ito sita nga. Kopre. Rosita ba? Kortahan na. Kasi tiyak ka Rosita? Aros ito pa yan. Rosita? Rosita. Di aran Rosita pa ya. Kuan. Tialis. Kaya pa ka to. Nasa o ka ila kung kita mi to nga. Pwede ba dengan na? Nama tayo kay premium to kuan. Ato ka sa registration ko ang okay pundo po ni lalay sa Wana Sa magpare. Jamo na sa reunion. Dito sa di kagibahin mo dito na. damo, nalipidite na ako report. Dito lugar mo tugi post ana Okay, basa ta ko. kuha man to nato gi preview sa duwa tapos Pero to report ay na salin. nalipidite na. Kuatag balik do balde. Saya pohon nagkaroon na teng do direndaan. Jadi tu untuk karpohon untuk bayaran. Kanang kuha kanang Menangit gudaan ninyo kay. Saang. Butbut po ko. saang Dikop sali ka saang. Ang saang. Si Kwan si Pura. Saling og saang pero mahal. Ni si Pura ba? Na saang og kanang tapiso gad mga ngana basta dagko ba. Pagdusmin. Diyos Ginoo. Ilatos na po. Hoy. Saang. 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 Ano libo. Adjaw na. Pindi sa balde lagi. Basta to last tahan ko. Naman tay, di naman tama kuan kay mga ano mo kanding tanan. Hindi pa tanan pa. Di mo mga kan ikaw tilay. Pagluto pa. Kaan ka? Depende sa pagluto siguro. Katong unang reunion nga ngay matuluto ah. Diyan day. Kadto di kadaghan kanding adto naglipat di mo. Di dagan tagsidan po dato pang. Katong dito sa Galigo. Perti dagan ako tagsidan. Wali ka tulay. Ayan ah. Dagan po to ka dyan tambong. Pinatat kabuo ka to pang. 40 kapin. Murag Kina baby. 40, 50 tahun nyo to. Kapag-kapay. Nani talaga. Huwag inla ko yun, pero hay. Kita-kita ta. Ha? Sige. Sunod na lang po. Ha? Sunod. Kita-kita ta po. Kertan mo kan ni muro di oy. Saa mo kawin ano mo ka mabutan niya? Ha? Dati nga sa... Siyempre, ganti mo sa kitiguang na Sama ka ba? Hatag mo ka pabayron. May limay mo bayad. Parang maka mo dito dire. Share Oh, siyempre na ba? blessings, good. Kumita ka ni Jack. Baga na. Huwag kailan na. Kailan sa sana. Ya. Bol. Kuya ka bud. Wakailaw. Bole. Naong ni mo. Ngano wa ka mo rin dire? Nadugay naman dito yung ulit. Asa ba pangitao ko? Nausap bijang na dahil mong nahuwa na siya ba? Nahuwa mo malihan. Manasub ko no. Ma-order na nga mo buli oh. Ingalan ko sa ano, kato mga shorts kag kaki, ato na yun dito bikas. Kaya makita na din si Jack na aman sila ka mga. Wala ka buloy ako. Ingatan mo sa kadire. Black ka na. Black. Black ka member. Tapos, Unblock. Black niya. black na Jadi hatang gani. Black. Marilyn mare. Abe. Isama ko. Yan black na nimo. nagiging dirne. Tawa ko. Nagtawag, isama ko. Kato. Kana. Kisa mo na. Black siguro ni. Huwag ka ila, Kababayan man ta. Ingan ni dana aron kay lawa.
Kababayan tao ay mo sa pagkat sa isa. Di, ipail hasa. Kinsa ko, ipail la ba yung mga... Bawat sa kaila oy. Ang mga mamilito ka ng bulkik sa iduha atong tindahan doon. Oy, kami ganing susan ato mga nga naa ka. Naa ka ila ka Ma'am Dading. Ato ila ka Ma'am Dading, na naa tindahan ato doon. Uli, nagabasak. Ma'am si Balyos. Judy Bilos. Walang ila. Ari ang taka, ari ang taka. Hadjek maka. Nga senior milingan na ni. Gambar ang gastos senior. Ato ka bala ka tayong senior gamay na naggasto. Minus 20%. Oo. Hadjek ka na ka senior Arya. Ako na kasi kwintang bihanaon. Gamay na bukaon. Si, okay lang na. Si Ma'am si Balyos na. May gusto mo. Si Gaga, may ilhan ni Jawi. Nagbuwang si Rudy. Okay, ilan Ikaw. Rudy? Kami Buhay maganda. nga